Welcome to Tochigi. Request daw ni Nakio sa diyang papa. Welcome to Nasa. Napa na diri? Kids playground ay. Dako da siya. Napa ay. Kapa dito ay. Shashin do. Zo cheese. Mani siya nung baling. Mani yung ganahan ay. Only adik sa train makarelate. Isulod yung naong dira ba? Na may sulod ang naong dira. Di man siya masulod. Ari daw kuno sa restaurant mukaon siya. Dapat ito nung limitahan o 1,000 yen. Kuri gayre, okay ra. 1,380. Singin siya to, uba na yun? Sunuguroy na ka iyo. Okay ra, kay gamay ra mag-over. Ari may diri ay. Oh! Sugoy ka. Night train guys, diri sa restaurant. While waiting sa food. So kaning train ani guys, kay mo ani mag-deliver sa foods. Nakitan daw ni Akio guys sa books o sa YouTube. Inja ijang gingnan injang papa ganahan sa mo ari dire mo to ni ari pud mi dire. In fairness, na-miss ko ani guys kay murag rare man guningon ani nga night train nga mag-deliver sa food. Inja dire pud nga part guys kay napoy pwede masagjan murag libre naman siguro ni dire. Di ko sure kasi lang Akio raman gud og si papa ang niari dire wal nagpaabot ko sa food. Then kanang Thomas guys kay naguba daw na maong di pwede pasakjan ana nga time. Naday ni say bayad guys nga rides kay na may huluganan og kwarta. Nagbayad ko sa kuya ani. Wa ko kapangutan na. Ani nga time guys kay amo anang order ang gi-deliver mo na nagpaabot man ni Akio ay nag-video pud ko kay nice kadto ang idea ni kinsa kay nagbuhat ani. Brilliant kadto idea. Ubay-ubay pud ang tawon ni ari dire guys pero kasagaran kay mga hapon di lang pwede sila videohan. Tawara na din eh pa. Oh. Dekire ako. Iyo mama mo tsu. Oh. Nadang foods. Iya. Oh. Itadakimasu. Mama, miso soup. Yakatta ne. Nabungkag na. Nakuha na og snow. Kita mo ana snow fix. Alita diri sa playground. Ang adult kay 1,100 yen. Ang child kay 1,300 yen. Mahal pa man ang bata. Napot sila yung locker diri ay. Mama, Tangan sa mga things. So diri day agi ay. Nari na no? Di daw siya ganahan sa dome kaya di daw siya ganahan buos. Mau nilang playground diri guys ay. Sa Akio rin nagduwa. Wala yung bata. So risky da ka ni. Ang uban ani guys kay kanang pambata jud kadto ba kanang mga below sa age ni Akio nga duaan. Si Akio kay pwede pa sa ani pwede pa sa atong mga blocks. Napoy mga blocks diri guys na kanang purma-purmaon ba pwede pa si Akio. Then kani guys, kay pwede mo kat-kat diri padong second floor, padong po third floor. Sumpay na diha sa ibabaw guys. Pero napoy hagdanan para sa mga parents. Pero kung ang parents guys, kay ganahan pud mo apil sa bata nga mo duwa dira or mo kat-kat dira, kay pwede raman pud daw. Kaso amin ni apil ni Takuya kay medyo huot manggo din jami makagawas ana mo sangitan jami din nami makatulin sa ibabaw. Nandiya sa second floor ani guys, kay napoy laing duwaanan guys, mga kitchen, loto-loto, napoy mga train nga duwaanan dyan na may mga bata uban dito guys. Mawa ko ka video kay di man pwede mag video sa ubang bata diri. Then ani nga time kaning naong nagbalik sa Akio kay muli nami. Okay. Let's go. Muli nami guys. Medyo mahal diring lugar ah. Bye bye. Tanong si Kata? Kata dyan. Hindi lagmahal ka na. Lingaw man ko nung si Jack. Yung tugnaw na kay gabi na. Unang baki. Ay, nabangka guys. O, dahil 50 rang speed nga ki-allowed. Ate ka tsuyo itte. Kusog daw ang hangin. Ay,
That's it guys. Thank you for watching. God bless everyone.